Lickface group. Bahaw. Oh, see? Even nice kayo. Do you want to know? You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me cause I'm freezing. If you want to see me it's cause you miss me. Happy morning, everyone. Time check is... What time is it? 4:39. 4:39. It's time to go na. So, tabunok na kami. Underpass. Waiting for our sundudo or waiting for our kasama. Ang schedule namin is 4:30 magkikita. The time check is 4:45. Wala pa sila. Malaging late. Actually, late naman talaga kami. Bless us, O Lord, as we travel. Amen. Happy morning, everyone. Morning, good. Morning. Oh, may snacks. Malugan kayo mo katubag. Baka mainit. Bit pa. Bit pa. What's up? Nakamata ko pag 30. Ito, matugas ko balik. Eh, kapag na ako 4:30 mag-abot. Balik. Rain or shine. Hi, happy morning. Happy morning! Ngita pa, oy. Diyan na ni sa Kambao, Haklupan. Kambao, Haklupan niya or... Kambao, Camfor ni siya. Kambao, Camfor. And we're ready to... walk. Walk. Pwede magyata ang paan sa iyang babies. Oh. Kain tayo. Ems, anong ginagawa mo? Okay lang, good. Uy, kaluya ko ninyo. Eh, busog mo? Luya lang kay mo. Mura lagi mo busog. Hi, happy morning. Suot namin sa bridge. Camfor Bridge namin. Hi, Mon. Isa to kuyog niya, Monet o si Ma'am Vilma. Uy! Liki ko nila. Video lang na, kaya ako na nai-capture. Oh, see? Even nice kayo? Sa tungasun kaayo. Saan ni? Ako gipangkuanan, ang kita. Hoy! Mauna yung hilit tao. Saga. Niya gilak, mahutay niya siya. At least helmet na tagak, di siya. Saan nga lang mga tanong mala? Ano man? Kani? Kaladjo. Kaladjo. Na ay dun niya. Carmen na ay. Sito kunin mo, day. Medyo niyo kung Plantita na ka, day. Good morning! Hi! Udto na garo na, dugay ko sila abot na.
And the crime begins. Miracle. Miracle kan muna. Wala, ilang rows ay. Bigyan ni. Nay for sale day. Apa mula niya? Tara, leader of the band ah. Leader of the band. Sabay, tawag pa me. Oo, lagi. Nice kayo. First stop. Doon pa kayo mga 3 kilometers pa niya. Namulak ka. So, first stop. Hi! Oh, wave na yun. Kaya nyo ka-wave. Let's go! Wala ka ng video. Hi! Nice view. As nice as the girls at the back. Wow. Oh, team Bahaw. Team Gakop. Okay, our next destination. The question is when? Di pa may katubag sa pagkakaroon. Look, noise, no? Hindi siya makuan. Madapa ng upos kaya nagkigbang nyo. Hindi tagbangil. Dala di ang panggil ay tinuod. Ay, buhang nga. Ilaran ako. Dala di. Stress na kayo? Team Gakop. Stress na kayo tanan. Haha, ikaw alang. Hello. Going. The waterfalls. Nice, no? Yeah, waste ni siya, yeah? Waste? Or natural yun eh? Ini as tubig eh. Oh, ingon way tubig. Namalagi daghan oh. Muna siya view sa Campo 4. Nice kay ang view jud as in. Nice kay ang view. Kani may pinaka nice og view. Pinaka nice og view gini sa Campo 4 kadlaw. Nakanta diri oh. Ah. Ito ning labayan si Malata o Di Malata. Ay ta sa Di Malata. Very good na trash can. Ah. Ay, dalong. Lo. Lo. Di ka marina na. I see here. Tuyok. Akong ikuag view ang kuan.
Tuyok, be, tuyok. Usa ta tuyok, be. Tuyok, ta, tuyok, ta, tuyok, tuyok. Tuyok ha, tuyok ha. Manok Bisaya ha? Hoy, ang di ka tuyok ha. Way manok Bisaya. Manok in English inyo ha. 1, 2, 3. Ah, bahala po ha, sa tuyok. Ah, tuyok, tuyok. Ay, si Em. Pilsi. Ay, nice kayo. Sige, imuha na. Maiti. Heidi. Silti. Buang ibang kay pasidaan ko wala. Jacket ko sa nada. Lagi bitaw ako. Dili oy. Ay, makayawan na sila guys. Ito patanan. Mangagi ka ng bakor. Nakariwabot kami ka ba yan? Going home. Manok Bisaya is waving. Nakuan og 1 pound, mukpunan og 2 pounds. Alkan sila kawa. Alkan sila kawa. Pero nang singot. Apo, ana. Ang singot sa kadlaw ni gawas na. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Na darling, mulakaw lang kung ano man. Wala may gawas sa akong singot sa kadlaw no eh. Ako lang nilakaw. Saro ni kasabot. Saro ni jud kasabot. Ako na ilakaw akong singot sa kadlaw kung nagawas-gawas. Lagi? Hello, oy, sasawa. Kung di pa dyan kasabot, bunalan ako slabin niya. Wala na slabin. Darling, nagahilak mo na. Ay, dalang itag manghod. Ay, ito ang tingin. Nila ka mo. Gaya na kay gago. Glamour ito kayo. Uy, ba na mo, yung paa, sakit ka na pinugtong ako. Ikalugtong mo na. Uy, uy, uy! Pugpong ba yun? Hi! Hoy, picture dire. Paglakalan sa picture eh. Dali, dali, picture. Oh, among classmates sa una ha. Ako ni inapas ko sila kapon. Hi! Oh, watch. Astig si ma'am. Bye ma'am. Mga astig si ma'am. Hoy, kaya ito kalibang mo na. Dire na. Oh. Tingnan sila ka hospitable dire. Tingnan na ka hospitable ang mga tao dire ha. Gaan dyan mag-CR. Oh, see? Day, ni tubig init day. Na, tubig init ka. Lo, uy, oh, kusog kayo. Grabe, jud. Thank you, Lord. Sa grasya, uy, pamatay ko day. Uy, tubig init. Ang kanindot sa nature, ang manure dire mga inutil. Sita kalaglabay sa ilahang kuan basura. Imagine namin sa Manok Bisaya. Hi, JJ. Kumusta ang motherhood? Pira, kapoy. Mo lang pong single, very sexy. I-picture sa tabi kayo. Oo. Nga naman ko na, Ems, mag-kuan. Mag-imo ka na mo nag-imo Oo. niya. Yang sunod ko dito kahit tinaw dili na magsuda ang kuan. Pero ano sa? Oo, adi, ito nga. Anak ang gusto nga. Nasa ka to agi uno, magsubay-subay ra siguro di ano? Ah. Pauwi na kami. Manok Bisaya is waving. Very creative. Ah. Shoot that kalat. Malata. Magamit pa. Di malata. Nice kayo. Nice idea. Pero, ang kuyosad, focus na kay kasi imong pag-shoot. Nakasada. Maligsan. Labaw pa kas malata. Kainan time na. Happy eating, everyone. Manok Bisaya.
Pag siya ko manabot yung binatok sa kita. Luwag sako. Loy? Ato na ko ang kupan. Bye! Bye! Hanggang next time! Bye, Day! Do you want to know?